gihatag. Tulba kayo ning patindugan ta diri. Salamat sa Ginoo nga dugay panahon gitudloan ta sa Ginoo. Amen. Bago si Cyril Mimbiya, ibabalik man to siya. Pero gibansay ta pag-ayo. Matod pa sa kasulatan niya, binansay. Niya gipasulat ta og usag-usa. Kay wala man ko nagtrabaho man ko kamura na mga kopya. Sabta nang malandong ko sa mga kopya, hirot. Wala pa to na ako nabasa ba sukad. Daghan kaayo nga sulat sa record book atong nagkadaadlaw mo diri sa una. Ang pulong sa Ginoo perting ninduta. Kay bulungan samtang na malandong og hapon tong awit diri nga matud palagi sa pulong nga kinahanglan mo sulod ta sa gingharian sa Dios. Kung ikanta gahapon diri nga si Cyril nag-una sa gingharian sa Dios. Kung gina-require gyud ni Ginoong Hesus nga ang tanang tao mosulod sa iyang gingharian ug makabalik sa iyang gingharian. So tungod kay sa iyang gingharian matud pa siya mapulong naatanan. Nahatanang mga butang nagikinahanglan sa tao. Gahom ug awtoridad naa sa iyang gingharian. Unang ang gina-require niya, sulod mo, way problema tanan naa dito. Unang ang ginaawhag niya ang tanan nga magasulod niya na kagingharian. Ug mao na ang istorya tungod agi ang kinahanglan tao mo balik sa posisyon sa posisyon diha sa iyahang pagkatao. Tungod kay kung basahon nato ang Ephesians siguro to nga ang original nga intention sa Dios dinhi sa yuta sayang kabuhatan makita dito nga i-establishar niya ang iyang himaya sa tanang kabuhatan sa mga planeta, sa yuta o sa tanan nga dili makita. Tungod kay ang iyang himaya o ang iyang gingharian gi-establishar na niya sa iyang gingharian dito sa langit nga dili makita. Nga dili makita mao na ang original nga gingharian. Ang original nga kabuhatan o iyaha nga dili makita. Mo na nga importante kayo ang dili makita kaysa mabutang nga makita. Kay ang kamatuoran o ang tinuod katong dili makita kay ang kining makita mula bayra. So mao ni ang intention sa Ginoo. Naghihimo niya ang yuta ug ang mga planeta tungod sa iyahang himaya. Tungod kay mao na ang utok o konsepto sa hari. Hallelujah. Basahon ako nang gipadayag sa Ginoo nga nindot kayo. Gabi pa na ako nabasa. Nasulat niya itong Mayo 22, 2012. One cup board ni 12. Pito. Ba't na po tayo Bible? Kay na Bible nga na verse nga gihatag sa Ginoo pod. Kagawasan alang sa tanan nga mga Pilipino miabot na. Amen. Amen. Ang kasulatan nagpadayag nga dunay nasod sa hintil nga mahimong bulahan nga nasod. Matod pa sa Salmo 33:12. Nay bersikulo ang ipakapin. Bulahan ang nasod nga si Jehova maong Dios. Ang katawhan nga gipili niya alang sa iyang kagulingong panulundon. Sa uban kay Lord ni Lord Ginoo. Ang maong nasod ako nang ipadayag nga kini maong nasod mo Cyril. Kini nasulat sa kasulatan, kini ang nasod nga makita sa tibuok kalibutan nga balaang nasod. Walay nasulat sa kasulatan nga dili matuman kay kini pulong ko ug ang tanan matuman gayud sumala sa nasulat. Kini ang nasod nga giingon sa kasulatan nga naa sa layo nga sidlakan nga nasod aniya dinhi ang trono o tao sa kaisog
tao sa akong tambag, siya adunay grupo, kini magawali sa tibuok kalibutan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Dinhi sa nasod daghan ako og magwawali nga akong ipadala sa kanasuran. Kini nga nasod mao ang Pilipinas, ikaw gamay apan dili labing gamay, kay ikaw ang labing dako. Lupaypay apan dili ang labing luyang o huyang nga nasod, kay ikaw ang pinakadako kusgan nga nasod. Walay makabuntog kanimo, dato kayo ka Pilipinas, kaya ang tanang bahandi sa kanasuran gihatag ko kanimo. Haleluya. Tanan dato walay kabus ni ining nasura, walay negosyo kay usara ang tag-iya. Haleluya. Kini nga nasod dili na balaod sa tao ang magamando. Ako nang kasuguan ang pagasundon og tanan sa automanon sa tanang katawhan ni ining nasura. Walay tao sa Pilipinas nga makapuyo ni ining nasura, kay tanan nga dili ako papha sumala sa kasulatan nga nasod. Kasulatan tanan nga nasod nga nagadaog-daog sa akong katawhan nga Pilipino, ako maningil kanilang tanan. Sayro ang tanan akong pasirhan, masinirhan sila. Nasod ka nga bantugan hangtod sa katapusan sa panahonan. Ang mga nasod gigutom, ikaw Pilipinas busog kaayo, kay mag-aawas ang tanang klase sa tanang pagkaon. Kanimo Pilipinas gubot. Ako ba yung Pilipinas? Gubot man ang kalibutan, ikaw Pilipinas, pagkamalinawon mo. Mga mangilad ato adito, linog, nga kusog, huwaw, baha, dangan, ila ang tanan. Kanimo Pilipinas dili makaabot. Pilipinas, ikaw kana ang nasulat sa akong pulong. Bulahan nga nasod, kay bulahan walay katalagman, walay kagubot, walay mga sakit. Haleluya. Walay kagutom. Tanan panginahanglan mo tao anaa ang tanan, walay magabuhat og dautan. Tanan adunay kahadlok kanako. Mauna kini ang abag-ong Pilipinas. Ikaw usab ang bag-ong tao alang sa bag-ong Pilipinas. Ikaw Pilipinas ang pinakadato sa tibuok kalibutan. Ikaw ang pinakadako nga nasod sa tibuok kalibutan. Ikaw usab ang pinakakusgan nga nasod sa tibuok kalibutan. Kinsa ang makatupong kanimo? Wala, kay ako ang gamhanan nga Dios ang nagpadako kanimo. Kinsa bay makabuntog kanimo? Wala, bisan usa, kay ako ang Dios nimo ang naghimo kanimo nga kusgan. Haleluya. Manang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Akong balik ko nagbasa ning mga nakabutang diri nga nasulat alas Mayo o Hunyo 30, 2011. Kining gamay lang. Nagdala sa the Royal Crown. Number 1, Cairo. LBT, Abramisak, Sarabit, Jonathan, Ruth, Junalyn, Gerson, Glenn. Kanilang. Gisgotaan ning kani tungod kay kitang tanan ingon sa Ginoo sa kasulatan napanunod nato ni mao ni kita. Unya ang nasulat isgutan nato ng niagi ang iyang gingharian tungod kay ang Bible naghisgot ang Biblia pulong sa hari bahin sa iyang gingharian o bahin sa iyang mga balaang katawhan nga gitawag og royal, mga royal. So ang Biblia laktod nga pagkasulti pamilya, dili relihiyon, dili grupo o denominasyon, kundi pamilya, anak, amahan ug ang iyang gingharian. Mao na ang akong pagsabot sa Biblia. Kay kung nga na akong pagsabot, siguro walay conflict sa Biblia. Masabtan ang tanan. So ang intention sa Ginoo masabtan, ug ang plano sa Dios masabtan.
So ang royal kung agi ang gingharian sa Dios, kinahanglan mo uli ta, may balik ta. Mao na gisgutan nato. Kung posisyon ta. Tungod kay gingharian sa Dios, kung naa ka dito, automatic prinsesa ka og prinsipe. Kung naa ka sa gingharian sa Dios, automatic prinsesa ka og prinsipe. Nya dili na pamilyar nato sa Pilipinas kay walay gingharian diri. Nya wala ko yung mga prinsesa, walay king dinhi. Nay king din ha, usa nagpa-king-king. Pero taking-king na sila. Siya karong pila ka adlaw. Dili siya tinuod nga king. So ang king dili gyud siya pamilya sa tuwa dinhi. Dili siya pamilya sa Pilipinas, dili siya pamilya sa atong mga panghuna-huna. Tungod kay ang hari, tungod kay presidente dinhi ang Ginoo. Ang presidente ang naa dinhi. So bahatag pulong sa Ginoo. First Timothy 1:17. Karon alang sa hari sa mga katuigan nga dili mamatay, dili makita. Hari sa mga katuigan nga dili mamatay, dili makita. Bugtong nga Dios kaniya ang kadungganan ug himaya sa mga katuigan nga walay katapos. Usan amin. Hari nga dili mamatay. Hari nga dili makita hangtod sa kahangturan. Kaniya ang himaya ug kadungganan hangtod sa walay katapusan. Nganong dili man presidente ang iyang ibutang siyang kaugalingon. Dili man eternal president o eternal nga mayor. Dili man eternal nga kapitan o dili man eternal nga kanang congressman. Nganong hari man ang iyang gipili. Dili man mga naa sa kumo nato nga leader. Tungod kay ang hari separate. Ang hari igsuon lahi kaysa tanang leader. Ang presidente igsuon walay iyaha dinis Pilipinas. Gipili ra siya sa katao, gipili ra siya sa tao, gituboy ra siya, gibutuhan ra siya. So gipalingkod siya diha ingon nga leader. Pero wala siya katungod sa tao. Bisan pa sa tanang syudad, bisan pa sa tanang mga leader sa ubos niya, wala siya katungod. Layo na kaya siya. So wala siya gahom o katungod nga manghilabot sa mga bisan kinsa nga tao. Tungod kay ang presidente dili siya wala sa iyang konsepto nga leader siya nga gituboy nga nagbantay o nangulo. So lahi siya sa hari, sa king. Tungod kay ang king kung siya hari sa usa ka teritoryo, sa usa ka nasod, siya mo'y tag-iya. Automatic siya nga Lord. Tag-iya siya sa tanang mga butang. Lakip ang tao, siya mo'y tag-iya. Muna nga kung ang hari nato nga Dios matod pasulatan, kung siya na ang tawgon nga Ginoo og Dios sa mong nasod, bulahan ang nasod. Bulahan ang nasod. Tungod kay kung siya na ang maghari, siya mao'y tag-iya ug manag-iya sa tanan. Lakip ang tao, siya mo'y tag-iya sa tanan. Ang presidente dili tag-iya nimo, dili tag-iya nato. Wala siya property mo nang gitawag sa mga tao og corrupt. Kay ngano, daghan sila mga gipaboran, gipantagaan, kunya manghatag sila, wa sila ila. So dili sila angay manghatag kay dili niya sakop o tag-iya ang tibuok Pilipinas. Wala siya iya. Wala siya propiedad. So ang hari once nga masakop niya ang usa ka lugar o nasod, tanan siya'y tag-iya o siya'y manag-iya. Bisan pa sa mga tao, siya'y manag-iya. Bisan pa sa asawa o sa bana, siya'y manag-iya. Mauna nga si Solomon, kung tanaw na to,
patindaghan nag-asawa tungod kay siya tag-iya sa mong nasod. Dili ko nasundugo na to. Muna nga royal inahanan masabtan na to. Kung unsay gingon sa Ginoo. Kung ingon ang Ginoo nga mga royal ta, masabtan na to kung unsa ta. Kinsa ta. Tungod kay royal siya sa mga royal. Hari siya sa mga hari. Ginoo siya sa mga Ginoo o Diyos siya sa mga Diyos. So naay konsepto. Konsepto sa pagkahari, konsepto sa pagka Ginoo o konsepto sa pagka anak. Sa pagginoo ug sa mga Ginoo. Muna nga ang hari, igsoon ug ang prinsesa dili basta-basta. Dili basta-basta. Muna nga buot sa Ginoo nga mosulod ta ug mobalik sa iyang gingharian. Unahan ninyo pagkita ang gingharian, ang pagkamatarong. Kay tanang butang naa dito naglingkod ang hari, naa dito ang iyang balaod, naa dito siya nagdominar. Ganong gihimo sa Ginoo. Ganong unsa may posisyon sa hari, unsa may trabaho sa hari. Ang hari usa ka dominante. Prinsesa, prinsipe, king o queen, puros dominante. Dominante ang king o prinsesa. Una nga kutob sa iyang madominahan. Automatic Ginoo siya, automatic Lord siya. Tungod kay ang hari modominant o modominar sa usa ka dapit. Iyang impluwensahan ang usa ka dapit. Unsay naa niya iyang ipaabot sa mga tao nga naa diha. Unsay iyang gusto iyang ipaabot sa usa ka diha. Unsay iyang ginainom ang hari sa king sa Britain. Usog mo inom og tsa. So, gi-impluwensyahan niya ang usa ka nasod. Sige ra pug inom og tsa. Unsay inistoryahan sa hari, maupo inistoryahan. Unsay ugali sa hari, maupo ugali niya. So, ingana siya mo impluwensya siya ug dapit. Dili siya haras. Pero iyang takdan ang nasod sa iyang pagkasiya, pagkahari. Ingana siya. Unya ang kanindot kay sakupon niya tanan, tag-iyahon niya tanan, at siya ang tag-iyas tanan, unya panag-iyahon niya ang tanan. Mao nang delikado ang kinabuhi sa hari. Kuyaw o posisyon ang hari o prinsesa. Kung masayod ta sa atong standing, amo na siya. Mo nang ingon ng Ginoo, uli ta sa atong posisyon nga mao ang gingharian kay naa dito ang otoridad ug ang kahum tugamhanan. So, ang konsepto nga ibalik sa Ginoo nga matud pa niya sa Lucas 22 na bilang kay dali. Lucas 22. Sinsya na mo kay dili kita watay andam kay wala ta kabalo usay kuan sa Ginoo. Oh. Og ako nagatudlo kaninyo og usa ka gingharian. Si Ginoong Hesus niya. Og ako nagatudlo kaninyo og usa ka gingharian. Ingon nga ang akong amahan nagatudlo kanako. So unsay nakuha ni Ginoong Hesus? Unsay iyahang nasa iyaha kong gisir sa tuwa. Usa ka gingharian ang iyang gitudlo. Usa ka gingharian nga dili sama sa gingharian sa tao. Usa ka gingharian nga dili makita naa sa kalangitan. So gistiblisa sa amahan ang iyang gingharian dinhi sa yuta. Matod pa sa Genesis 1:26 gihimo niya ang kabuhatan ug ang mga planeta ug ang tanan niya ni asayota ug niya niyang tao. Let them have dominion may butang dito nga pinahanglan gibutang niya ang tao og gipa dominar.
So way laing mo dominar, hari. Way laing dominante, hari. Way laing dominion, hari. Kaya nakabutang ang dominion ruler, king. Kaya ron ang gingharian nga dili makita niya, iyang giestablisar sa mga butang nga makita. Kanya dili pwede mahimong hari ang iyang mga hari kung walay property. Hallelujah. Kung walay property. Dili pwede tagol nga crown o royal crown. Dili ta pwede tagol nga prinsesa o prinsipe. Kung ordinaryo ra mo, ordinaryo ta. Dili tawgon ang mga anak niya nga mga hari. Kung ordinaryo, way nahot. Dili kumutuwa na. Kung kay nasulat na nga ang hari manag-iya. Kasi gusto manag-iya. Hallelujah. Manag-iya. Muna nga ang Dios nag-uli sa mabutang kang sayro. Kay dili pwede hari nga walay iya. Gibuhat sa kinuutanang mga butang o gibutang iyang tao. Dumalahan ninyo ang kabuhatan. Tungod kay ang Bible nagsulti. Salmo 15. Sinsya na mo, mag-cellphone lang ko kay padali ra. Kaya na dire. Salmo 15. Sinto 15. Kurog na, dugay na makitaan. Sinto 15. Ang ito 17. Itong basahon. Mga gibulahan kamo ni Jehova nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang kalangitan mao ang langit ni Jehova. Hallelujah. Apan gihatag niya ang yuta alang sa mga anak sa mga tao. Ang mga minata, di alang taban. Ang kalangitan mao ang mga langit ni Jehova. Apan gihatag niya ang yuta alang sa mga anak sa tao. Tungod kay nasulat na hari siya sa mga hari. Kanya nagbuhat siya mga hari nga mao iya gibutang sa kabuhatan aron nga maghari. Kay ang hari, ang mga hari mauray nahibalo sa konsepto sa hari. Mauray na ang mga Ginoo mauray makasbalo o makasabot sa konsepto sa Ginoo. Muna nga nagbuhat siya ang hari. Gitawag siya sa Biblia og kuan, Kingmaker. Tungod kay hari siya. Ang ero mo anak og ero. Ang baboy mo anak og baboy. So Dios siya nag-produce po siya og Dios. Magbubuhat siya, Dios siya nga labing dako. So ang tao gihimo niya dili tao nagsulti, ang Biblia nagsulti. Dios siya sa mga Dios. Hari siya sa mga hari. Ginoo siya sa mga Ginoo. Dios siya magbubuhat. So ang tao po, gihatagan po niya pagka Dios. Ditawag na anang nasa YouTube nga creative. Oh, hilig kayo magbuhat-buhat. So nga na siya, magbubuhat siya. Ang tao po, hawd sad kay mag himo. Tungod kay matud pa sa nasulat kung ibasa di sa record book. Ngutana ang Dios, unsa ka nga klase nga tao? Ingon siya, itubag sa Ginoo, Diyos nun ka nga klase. Tao ka nga anak sa Dios. May butang sa sulatan. Klase ta sa Dios. Dili ta klase sa hayop. So, Dios ta nga gamay. Ibutang sa sulatan. Tungod kay ang Dios, mauray nahibalo sa konsepto sa Dios. Niya gihimo ta niya hari. Tungod kay ang hari, mauray nasayod sa konsepto sa hari. Muna nga gibalik ni Ginoong Hesus pag anhi dire gi-restore niya ang gingharian ug ang atong pagkahari. Kaya aron masayod ta sa atong magbuhat nga hari. Ug siya Ginoo, kanang Ginoo kay tag-iya man na. Tag-iya sa tanan. Kung Ginoo ka, Lord ka, drug lord ka, kung king ang hari ka sa droga, automatic lord ka.
tungod kay dominante man ang king, daghan ang maimpluwensya din mga dagko ng mga tao, connection. So ang king manag-iya, mudominate siya. Pagkahuman, mahimo siyang Lord. Kaya ang Lord, tag-iya siya. Mao na imini sa Lord, Lord tag-iya. So tag-iya siya ug manag-iya sa tanang mga butang. Hallelujah. So mao na. Mao na nga ang konsepto sa mga anak sa Ginoo gikawat sa yawa, giilog ni Satanas. Si Satanas dili matawag nga hari tungod kay wala siya property. Wala siya property nga gihatag sa Ginoo. Wala siya iya, kawatan siya. So dili siya matawag nga hari. Wa siya dapat maghari-hari kay wa siya iya. So ang tao nga gihatagan sa Ginoo og kabuhatan maoy angayan nga agon nga hari og Ginoo og hari og Dios dinhi sa yuta. Hallelujah. Mo na nga ang konsepto. Ang konsepto sa mga royal. Kung dili nato masabtan ang konsepto nato, grabe ang pagdaog-daog sa yawa. Gikan sa mga sakit, gikan sa pagkapobre. Kayo na una, ang prosperidad sa hari, mao ang mga bulawan. So, waylain, giulit, pingon pa ang Diyos. Sayro, anak ka, nga hari anon. Naa sa record book, ang iyang mga ginikanan, matod pa sa iyang istorya, mga hari din sa Pilipinas. So, kitang mga hari, kung mga prinsesa, natao ta nga daan nga hari o prinsipe. Ang atong kagikan, pagkatao pa na to, hari na o prinsesa ta. Muna nga, nag-uban na ang mga panulundo nato ingon nga mga anak o mga hari o mga prinsipe. Na anatanan, package. Muna gi-restore sa Ginoo ang kingdom ug ang atong pagkahari. Tungod kay nahugaw ta tungod sa sala. Wa sa ilaing tuyo diri matud pas kasulatan. Ani siya aron igawali ang maayong balita sa gingarian. Nga ang tanan mosulod ug mudawat ug magpakabata. Ug kinahanglan mataw pag-usab kay aron ma-register ta sa iyang gingarian sa langit. Ingon nga rehistrado ta sa gobyerno dinhi. So usa ka konsepto nga atong basahon nga nakapa-interesado nako. Mateo 8. Mateo 8. Usa ka konsepto sa tao nga nakapawaw sa tanang mga magtotoo. Nya nakapaulaw pod. Una ka pamangha. Bisan pa si Ginoong Hesus namangha pagayo sa usa ka konsepto. Ana. Mateo 8:5. Og sa nakasulod si Hesus sa Capernaum, miduol kaniya ang usa ka senturyon nga nagapakiluoy kaniya. Og si Hesus miingon kaniya, kaniya. Og sa size miingon ang Ginoo. Og miingon, Ginoo. Gisangpit na si Jesus og Ginoo, Lord. Ginoo, ang akong binatunan nga giparalysis. Nagahayad sa balay og nagaantos sa hilabihan gayod. Og si Jesus miingon kaniya, moadto ako og ako siyang ayohon. Apan ang senturyon mitubag og miingon, Ginoo, dili ako takos nga mapasilong ikaw sa ilalom sa akong atop. Apan isulti mo lamang ang usa ka pulong og ang akong binatunan mamaayo. Ang senturyon, mga anak sa Ginoo, Romanho ni. Wa ni kaila ni Hesus
Wa ni mga lagad ni Jehovah. Wa ni makaila og unsay Ginoo. Pero nga nung ingon si Jesus siya. Now, ang ingon ng Jesus siya. Kay ako usab tao. Tuwason tong basa. Ingon siya. Oh, mo ni. Sa 9. Kay ako usab tao nga naa sa ilalom sa gamhanan. Hallelujah. Tungod kay sundalo siya, leader. O ako adunay mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Hallelujah. Og mingon ako sa usa, umadto ka. Og muadto siya. Og sa usa umari ka, og muari siya. Og sa akong ulipon buhata kini og buhaton niya. Sa 10, sa pagkadungog ni Hesus nahibulong siya. Og miingon sa mga naganunot kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga bisan pa sa Israel wala ako hingkaplagan sama niini kadako nga pagtuo. Hallelujah. Pagtuo, kadako nga pagtuo. Usa ka senturyon, usa ka Romanhon, wala ka ilag Dios, wala siya Jehovah nga nailan. Pero giingnan siya ni Jesus, walay laing tao masama kadakong pagtuo niya. Dili ka mainteresado ana, dili ka matingala kung nganong ingon ang Ginoo sa iya nga dako iyang pagtuo. Leader na sa sundalo, dautan siya kinabuhi, daghan siya gipamatay tungod ka leader siya sundalo. Pero duman nato igsoon usa ka konsepto nga akong nadakpan niya tungod kay ilawom siya sa pagmando ni Lord Caesar. Ilawom siya sa pagmando ni King Caesar. Sundalo siya, leader siya. O kada adlaw makita niya si Ginoong Hesus dito. Nga si Ginoong Hesus nagwali sa gingharian. Wala siya mag-ayog balatian. Nagwali og maayong balita sa gingharian. Niya atong lugara. Kunya pagkahuman niya gwali, daghang mga ayo. Magbuhat siya ng milagro. Kunya kining kapitan sa sundalo, kining senturyon nga Romanhon, kanuna niya makitaan si Jesus nga nagabuhat. Kung nagaingon si Jesus, ako nagabuhat nining tanan, sumala sa pagmando sa akong amahan. Ilawom ako sa pagmando sa nagsugo na ako. Siguro nakita niya una niya siya parehas man ni posisyon ni tahanan. So ang gingharian ni Jesus kabalo siya nga dili ni taa kun dili to sa langit ang gingharian ni Jesus. So delikado kay si Jesus usa ka hari nya kabalo si senturyon nga ang gingharian daghan og kung unsa ang naa kang Caesar naapod kang Jesus. Kung si Caesar na ay mga sundalo, na ay mga messenger, si Jesus mas labaw. Dili siya musupak igsoon tungod kay ang gingharian ni Jesus nga giwali dili dinhi. So dili siya supakit ni Caesar. So ang konsepto nga iyahang nakuha mao ang konsepto sa harianon o sa nakuha niya ang kingship o lordship. Tungod kay kung mingon ka og hari tag-iya sa tanan ug walay usa kapulong nga dili sundon. Una ingon ng si senturyon nga usa lamang kapulong mo, iingon mo mamaayo ang akong binatunan. Tungod sa pagtuo igsoon, pagtuo nga langiton. Matod pa diri sa nasulat dinhi ang atong pagtuo sa mga anak sa Ginoo. Di sulat gipaday kang sayro, wala na masibo. Una nga naglakaw ang mga hari nga sukuhi ang pagtuo.
Kung bangod kay sa kingdom, once nga mo-submitar ka, once nga mo-submit ka sa imong kaugalingon ngadto sa hari, ilawom ta niya tanan. Ilawom ta. Siya ay manag-iya sa tanan nga niya nato. Siya mo'y Ginoo ug magginoo sa atong kinabuhi. So, walay tao ni atong giharian na nga dili mo submitar ug dili obligasyon sa Ginoo tanan. So, tan-aw ang senturyon, uy, hari po ni. Parehas din ako og authority. Parehas may sinugo. Parehas ako na ako'y autoridad nga sumusugo. Siya po na ako'y authority. Kay alihan si Jesus ang mga patulon, mga lagiw. So, ikaw na. Uyaw ka authority. Usa lang kasinyas mo kalagyo dayon. So nakita niya ang authority niya gikan sa hari. Ang konsepto sa senturyon igsoon gikan sa hari. Gikan sa Lord tungod kay ilawom siya sa pagbando o ilawom siya sa gingharian ni Caesar. So mao gina ang hari kung posisyon sa usa ka lugar, walay tingog nga dili tumanon. O walay butang dinha nga dili iyaha. Ato tanan. Isay raginan sa Ginoo, harianon ka. Tanang mga bahandi sa tibuok kalibutan ang ihatag dinhi. Way laing hatagan anang mga butang sa Ginoo. Ang hari ra. Ug ang mga hari ra. Di ka makaangkon og mga butang kung dili ka hari. Dili ka hari. Kaya ang hari ray manag-iya nga ngayon sa mga butang. Kaya once nga madominate ang hari, mahimo siyang Lord, mahimo siyang Ginoo, anak nga lapid. Muna ang anak kadelikado ang hari. Kaya kung siya ang manag-iya nato, tanang butang obligasyon sa hari. Munang 100% iha yung gipangako. Mosulod ta sa iyang harian ug musabmitar sa iya. Musabmitar sa iya. Musabmitar sa iya nga walay ko kahadlok. Kay siya ang source sa tanan. Amahan, siya ang amahan sa gingharian. Kining amahan kung ato ning kusi-kusion o gutay-gutayon ato ning bahin-bahinon. Usa siya ka source o pundasyon. Siya ang gamot. Mao nay amahan. Mao na kung atong source, kung atong income o trabaho o sweldo, mao na gisaligan nato diha ta nagbasi kwinta ugma-ugma. Nya bala ka dayon ka maunay amahan nato. Mao na yung Ginoo usara ang amahan si Jesus ang Dios sa langit. Siya ay mga amahan nato tanan. Muna nga magbalansi ta kay nahibalom na sa sweldo to. Maor ni palitin na tong pula. Ingon ang Ginoo, ako ang amahan, ako ang source. Sulod sa akong gingharian, isubmit imong kaugalingon. Ako'y amahan nimo. Ako'y magbayad tanan sa iyong bayron. Tanang butang nako ako. Tanang ako imo. Kaya ang ako imuha, matubig ni Jesus. Ang ako imuha, ang imuha ako Ginoo, sing tundato. Kung sa may Ginoo, akong himuon aron ko makasulod sa gingharian. Tumana ang sugo. Humana gito man og Ginoo. Uli ibaligya ang imong kayamanan ug hatag sa mga kabos. Wala niya makuha ang punto hagi ingon ni Jesus. Tanggala ang imong ownership ug ihatag sa Dios. Kay kanang mabutang nga niya nga sakop sa iyang gingharian what ay ato bisan usa. Bisan pa kanang hari sa Buhamas. Hari sa Britain. Tanang propiedad dinha sa iyang sakop.
iya hatan na walay iya sa citizen. Mao nang siyang manag-iya sa tanan. Mao nang walay tax. Ang naa dito 10% lang ikapulo kay maintenance. Tanang propiedad nga naa dia gitumban nimo iya na sa hari tanan. Way tag-iya. Walain siya. Mao na siya magbuot sa tanang mga tao nga naa diha. So mao na nga kung dautan ang hari delikado sama sa North Korea. Tanawa, hari si King sana ang hari diha karon. Dautan nga hari. So ang nasod dautan. Bisan na ilalom na pag-ayo ang mga sibilyan dito, slave gihapon sila pero kung imong istoryahan, mulaban gihapon sila sa hari. Kung kailahay ang ila subject ang ila dili submitar. Himuon niyang ulipon ang tanang tao sa mga nasod. Muna mga sibilyan dito, looy kayo. Pero kung imong istoryahan, makiglaban gihapon sila. Mulaban gihapon sila silang hari tungod kay maunay konsepto sa hari. Pero kag Ginoong Hesus dili. Muna nga ang presidente gibotohan sa mga tao ng mahimong leader. Pero ang Ginoo, ang hari, matud pa sa Juan 15:16, siya mo'y nagpili nato. Dili kita mo'y nagpili niya. Gipili ta niya aron magalakaw ug magapamuga ug dag-an. Siya mo'y nagpili nato. Dili kita mo'y nagpili niya kay di ta kailag Dios kung kita yung pili niya. So gipili ta niya aron moingon siya nga ibungat sa imong baba nga mahimo kong Dios o Ginoo sa imong kinabuhi ug maluwas ka. Importante kayo isuon ang Ginoo. Tungod kay kung mosampit ka Ginoo sa imong kinabuhi, maluwas ta ug siya magaginoo nato. Obligasyon sa Ginoo tanan. Once nga mayroon ka Ginoo, si Jesus na ang Diyos o Ginoo sa atong kinabuhi. May katungod na siya. Kunya kita wa na tay katungod sa atong kaubuton. Mo nang ingon ng Biblia, Mateo 16, panihi amahan na imong gingharian, pagbuhaton ng kaubuton ug matuman dinhi sa yuta. So nahimo na tang greenwash og nahimo na tang kolonya. Oh, himuon niyang kolonya ang yuta sa iyahang langit. So, kita wa na pagbuot, wa na pagbulutan. So, nga na raman, simple ra tayo ang kasulatan. Hari siya, anak ta. Og ang gingharian. Muna nga kung ang ipadayag kang sayro, kung basawan nimo ang record book, kung imong tan-awon pag-ayo, tumbok sa kasulatan tanan og dili masabtan sa mga relihiyoso biskan unsaon, gawas lang ang Dios magpadayag sa ilaha. Kung kini nga konsepto isuon mo ni akong gidala. Wala ni kayo nag-epic pro, nag-exercise ko. Na ako hari. Og sa hari, wala ay maka ana-ana. Tungod kay ang hari, ang tag-iyan ako hari, nga labing dako nga sa langit. Na mao si Ginoong Hesus, ang hari sa mga hari. So gihimo tang dagko sa Ginoo dinhi sa yuta. Ingon ang Biblia, ingon ang record book, ang Eden nga nawala, ang ibabantayan sa tao, diwala, kaya nakasala ang tao. Kunya, igabalik niya, dinis Pilipinas. Kaya ang tao, dominante. Ang tao, gibabantay sa Ginoo sa Eden. Gipamanage sa Eden. Gipatrabaho sa Eden. So, ang trabaho, dili tunglo. Gibabantay ta sa Eden. So, sa Eden ta nahulog. Napakyas ta sa Eden. Wala ta sa langit. Nahulog. So ay pag-ingon nga ni Kristo luwason taro maagtag langit.
gikan ta sa langit nga espiritu ta. Ibutang ta sa butang nga makita. Karon ang dili makita madayag dinhi sa mga makita. Mga anak ta, mga espiritu ta. Mga anak ta, mga espiritu ta. Walay kasarian. Puros ta managsuon. Ning gawas ang kasarian pagbuhat sa Ginoo sa abog. Igoy pa niya. Manang babae gikan sa gusok, wala ang Ginoo magbuhat og lain nga lapo. Gikan sa gusok. Nauna iso akong sabtan ang otoridad, ang authority. Importante ang authority kay ang gahom naa bisan pa man antingan naa. Naa sila yung mga gahom. So dili ta matingala ana, ako di ko matingala. Purang uban namangha. Kung kaya may gusahanon, di man makahimo. Bagusahanon may gahom. O man siya kabalo. Pero dili importante ang gahom, ang importante otoridad. Una nga ang otoridad nato kung asa nakasablitar. Ako nakasabit ang akong otoridad sa alagad sa Dios nga gipadala dinhi. Sukad nga isablitar ko, gibautismuhan ko dito ang pagpariyag nga ilabihan kadaghan. Ilawom ta sa pagmando. Muna nga submita sa gipadaygan o sa pulong ang gipadayag, walay gipadayag nga ma-reject. Tanang gipadayag igsuon dinhi sa alagad sa Dios gikan sa langit. Kung misambit ka sa gipadayag o sa gipadaygan, walay ma-reject nga gipadayag dinhi. Walay ma-reject yung gipadayag dinhi. Kung musabmitar ka sa tao nga bukitmot, may grado o pobre, may nahot. Pero kung wala ka musabmitar niya, kung wala ka misabmitar sa gipadayag o sa nagpadayag niya, wala kung ka musabmitar sa nagpadayag niya. So, daghang pulong reject. Ano man na? Ako sa ikaw kalagot na maglagot sa putong sa balay tungod kay naay mga gipadayag nga nagmanifest dinha sa balay. Nga dili ko gusto kay gipadayag na sa Ginoo. Sakit ang sulod nako. Ingana ang gibati ni Sairo. Kutob sa musukak sa gipadayag. Sakit ang dughan sa gipadayagan. Una si Ginoong Hesus kung misabmitar kang Juan Bautista, kinsa man ang tao. Kung ang Dios misabmitar sa kang Bautista nga nagwali sa mao si Hesus, kinsa man ang tao, asa man gikan ang atong otoridad. Kaning reject gisuon, but pasabot ana nga wala magdaw. Ang but pasabot ba ana, nagdawat na tanan, sagap tanan, pero wala gi-apply. Mao nay reject. Mao nay reject. Gi-reject nimo nato ang maong gipadayag. Gidawat pero wala gi-apply. Gi-reject ang gipadayag. Wala ka magrespeto sa gipadaygan o sa gipadayag. Kung si Jesus misabmitar, miluhod kang Juan, o dito naabli ang langit, ibautismuhan siya naabli ang langit. Pero kayo ang pagsabmitar. Yabrihan ang langit. Mao ni akong anak. Hallelujah. O ang Holy Spirit ni kanaog ngadto kaniya. Una nga sa panimalay igsuon usara ka authority. Alang sa himaya sa Ginoo. Alang sa himaya sa Ginoo, usa ka authority ang kabarubon. Kung naa kay otoridad, babae kay lalaki. Kung unsay nakasulat sa kasulatan, lalaki imong otoridad, maunay matuman. Kung babae ka, naka-authority, isabmitar, dili alang sa bana, alang sa himaya sa Dios. Maunay nakasulat sa kasulatan. Amen. Sa gingharian, ingana, submission. Submit ang atong kawalingon diha sa Ginoo.
Ingon nga si Jesus, isablitar kang Juan. Nya, igagaw ba na siya ni Maria o si Elizabeth? So, kabalo siya. Kung kinsa si Jesus, nagbuntis. Kabalo siya, manuluwas siya. Pero, okay mo siya, no, dili kayo ko tapos sa paghubad sa imong sandalyas. Imo alamang kini, aron sa pagtuman sa hingpit nga pagkamatarong. Lord, hallelujah. Lisod kay submitar ang atong authority sa uban. Tungod kay ako na ni. Pero kung musubmita, mabalaka ka, sige padayag kung wala nang mabuhat. Kung nasupak mo, guilty ka. Ang konsensya, maubaya ang balaod sa Dios ng Espiritu. Kung nakarespeto, kasayro, ayaw i-deny, ayaw i-ignore, ayaw i-reject ang ipadayag sa Dios, ika niya. O dito namuhat ang Ginoo, mga igsoon, samtang sa una nakiglalis pa ko niya, nakiglalis ko sa kasing-kasing niya, nakasala pa dito batok niya. Tungkol kay, ano yung pulong, ito ako kibuloy. Nga akong pulong. Elixir, way grado, ikumpara niya akong kibuloy. Naglalis niya akong sawa, buwan akong word ni Buyan. Pero igsoon, sa diha nga akong bisabbitar. Ako, di magta-perfect, pero ang konsensya, sige, katubod. Ang word nga naagi pareg niya, sige, tubod, sige, balik sa inyo. Yan nga siya, babae kay lalaki. Dili na ito i-reject ang pareg sa Ginoo. So, unsang paagi, pinagi sa dili pagtuman. O na pag-reject. Gidawat ni mo na siya, pero wala i-apply, reject mo na siya. Sa likway, ang pasabot lang, wala ta magrespeto sa padayagan o sa padayag o sa nagpadayag. Mao gid labing tinuod. Salamat sa iyo. Dili mo ta perfect, pero kaning kamutan na to. Kay mao na ang konsepto sa mga hari igsoon. Dili ingon nga hari ka, hambugiro ka, dili si Jesus miani diri. Aron gi-restore ang atong pagkahari o ang atong hingharian. Ato tanang butang sa kalibutan ingon ng Dios. Ihatag sa Ginoo pito ka kontinente. Ihatag kang sayro tungod kay hari siya. Qualified ang kinabuhi nakita sa Ginoo. Mauna. So mo na gipabot sa Ginoo. Angkol nga dili ta ing ana. Yan ang ulian mas butang limang kay nga kabalo ana. Mga kabalo sa imong konsep. Salamat sa Ginoo pagtagon. Yahan lamang tanhan. Yes, Lord. Salamat sa mga pulong sa Ginoo. Yes, Jesus. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Lord. Ang oras. Kalang Brad. Oh, glory to your name, Lord. Hallelujah. Pagkamayo mo, Diyos. Ako ka nga Diyos na nagpadayag sa kong mabutang Ginoo. Hindi nga kabuntag. Salamat kay Ginoo. Salamat Ginoo sa mga pagkamaayo. Salamat o Diyos na ikaw hinumdum sa matag-usap ka namo Ginoo. Lord, masyad sa iluwa kami Ginoo. Nakita niyo mo Ginoo mga kapakyasan apan Diyos ka na mahinay sa pagkasukod. Amen, Lord. Diin ang tao, mudulog mga hinulsol mo talikod sa kasalanan. Na ikaw ang dagok sa iyo. So Lord, salamat kay Ginoo. Sa imong mensahe din mong gipabot ka namin. Lord, Hallelujah. sumala sa imong mga pulong o Diyos. Ang tanan nakasalaom nawadaan sa imong sa Diyos. Apan salamat sa imong dako kayong gugma Ginoo. Ngayong gipabati kinamo. Na ikaw o Diyos. Nagaandam sa kapahulayan sa tanim mo. Amen. Hallelujah. Dili ka gusto Ginoo ni mga katawhan mahitong pawak sa Kristiyanan. Kung sa takos ikaw pasalamatan at pasidunggan. Takos ikaw ay bayaw Ginoo. Nini sa among talawala. Bisong pa man sa tibok kalibutan. Kung kaya ikaw ra ang Diyos na naluib na higugma sa tao. Nagaandam sa kapahulayan sa tanan mo mga katawhan. Yes, sa bakansin mong hari. Yes, Lord. Bos Lord, salamat kay Ginoo. Tabisan pa sa among pagkagamay, pagkakabus, pagkatimawa. Yes, Imo Lord. kami gisultihan sa mga laglo mga mga butang ning gititigan. Sa taas na kayong mga katigan, apan karon amo na sabtan. Imong pasabot ka namo kung unsa ang katuyuan adin ang tao imong giyang mo gikan sa sayo. Aron mo botyag sa mga pagdayeg o paghamaya. Amen, Lord. Hallelujah. Sa Lord,
Bisan pag Ginoo sa mo pagbulag-bulag gini nga kabuntagon sa pagtapos sa imong mensahe yung imong padayag kanamo. Paluno namo Ginoo ani mong pulong mo Dios. Na may silid-silid sa mga kasing-kasing. Adiin sa mong pagkinabuhi. O yun diha sa imong kapuputo. Lord, salamat Ginoo bisan pa sa proteksyon Ginoo. Sa among pagsatag sa kapanimalay, sa among makaigsuonan Ginoo bisan Yes, Lord. na ikaw Ginoo nagatipig siya makinapit. Salamat kay Ginoo. Kung tumaya kang mula mga tanan, salamat ang pagdaig. Kaya sa gamahan nga pangalan, sa pangalan samahan sa anak ng Espiritu mo pala. Dalaygon ka Diyos. Dalaygon ka Diyos. Salamat.